Agig pagbalaan sa Semana Santa, ang RMN Production Center mudalit kaninyo ning pinalahing sugilanon nga sinuwat ni Teresa Tirol. I always thought still. Sometimes we took. Dili tanang adlaw sa tong kinabuhi pulos kalipay nga atong masinati. May mga panahon nga mubati kita og kalisod. Ngayon usawa na kita hatagi og pabor sa kahigayunan. Kapakyas. Tungod kay ang mga panghitabo, dili uyon sa gusto natong mahitabo. Kahawang. Ngayon usa naginusara ka na lang ug wa ka na may baw unsaon sa pagatubang ang ugma. Magkapangutana ka. Nganong dili man patas ang kinabuhi? Mga kasama, aniya ang tampo nga sugilanon ni Michael Ulaer Avergonzado nga iyang giuluhan og higala, gimingaw ako kanimo. Together and believes without a doubt. Congrats, Harry ko! Ikaw gid ang naka-perfect score kaganina, da. Nalungan dyan kong usa. Ayaw ka bala ka. Sa sunod, ikaw na sa'yo maka-perfect score. Bitaw sa? Magpuli-puli lang bitaw ta. Pero, mas bright jud ka kay nako. Kay scholar good ka. Scholar lang ko tungod kay pobre mi. Ikaw, wa man ka magkinalan og scholarship kay dato man mo. Ay, da. Nanasa ka ng hisot-tisgon sa dato og pobre. Di ko ganahan. Tana sa kantina. Mga onta. Ako ang share sa atong food. Ay, sus. Ipusa lang na uy. May na lang ang mabaw ni mo sa sunod adlaw. Sige naman lang kang panlibre na ako eh. Kasaban ganay kang mami o daddy ni mo? Ay, kabala ka. Kay, primera dyan kung may sobra sa akong baon. Kay nakaton ko og kaon sa mga klase sa imuhang food. Like banana Q lang, o juice, salt na. Mas healthy pa, i-compare sa mahalon nga donut or cake. Tapos, imbes nga mag-fruit shake ko, milk tea, pause sa juice na lang o tubig na lang yun. Ay, nakatipid. Mga akong allowance, per me may sobra. Bisan ilibre pati kakada adlaw. Nganong ganahan day ka nga makigsuod na ako nga problema ko? Ambot sab. Pero siguro kay buotan ka o dili ka hilig og gubot. Og bright. Mao na weakness na ko sa lalaki. Ha? Kaon na ko eh. Kunot ba yung agtang niya? Ay, tuod. Karang weekend ba? Adto na sa ko sa inyo, ha? Nasab? Basin... Don't talk na lang, God. Basain na si mama ni mo nga mo adto ko sa inyo karong Sabado. Oh, Dong Rico. Oo, kinakaning atong giandam nga timo alang kang mambiya. Kay mauutang mo ani sa ato siya. Uy, niya umanwa tay tarong ikadalit. Okay na ni ma. Saging nilungag o budbud pilit. O ka nang sikwati ni mo nga espiso kaayo. O ginay balik-balikan niya din sa ato. Kay ganahan ko na siya sa imong binuhat nga sikwati, ma. Ay, ngano bang magsige man o balik-balik din sa ato si mambiya? Unsa man? Gipanguyaban na ni mo? Ha? Huwag mawi. Amiga lang mi. Aw, lagi. Kay ayaw pangandoy niya, anak. Saop lang kita sa pamilya sa imong amiga. Ug mga matapobre ra ba kayo ang iyang mga ginikanan. Mayor din sa tong lugar ang iyang amahan ug inilang negosyante ang iyang inahan. Hinaot nga makita nimo ang gintang sa ila ug atong pagpuyo. Usa na sa kong gikabalakan, ma. Paong diligid may tabo ng imong duda nako nga gipanguyaban ako si Bia. Kaya naibaw ko kung asa kong lugar. Kung asa ra ko kutob. Wa tamayo yan sa ilang kaimtang, ma. Maog yun. O salamat nga wa mo pahimusli ang inyong kasuot. Dili na may tabo, ma. Kaya dili ko gusto nga magguba nga mong panaghigalain ni Bia. Dili ko gusto nga mao niya na rason nga palikayan ko ni Bia sa iyang mga ginikanan. Oh. Rico! Nagbil pa! Awara ni siya, oh.
O pagani ka kanaog silang sakinan, nagsinggit-singgit na. Ma, sugaton sa nakos biya, ma. Speedon. Hinaot pa unta nga tinuod ang imong gisulti, Rico. Kaysa nakita ko nimo karon. Wa magtugma ang imong gipanulti sa imong gipakita. Miyari ka yun. Ingon bitaw ko nimo mo ari ko. Wa di ka malipay. O kon, lipay man. Tuod ay, nakoy kita nga mga foods. Naa sa likod sa pick-up. Palihog na lang kong tabang ni Nayuan sa pagdiskarga, bi. Nayuan! Tanang naa sa likod sa pick-up para na nila ni Rico. Biya. Unsa naman sa nang imong gibuhat? Sige ka na lang yung sige na lang kagdadi ni sa amog bisag unsa. Unsa man sa nang dani mo? Sama sa gihapon, mga groceries, canned goods, mga magamit niyo din sabay. O usa ka sa akong bugas. Ha? Ngunong imo man gibuhat? Basin may baw ning imong mami ug daddy kadugayan. Unsa man ko'y dautan sa akong gibuhat? Nga nitabang ramang ko ninyo? Pero Wa na daghang istorya pa, oy. Sige na, tabangan na si Nayuan sa... Ang sakyan na ni Daddy. ala. Niyang imong daddy uban sa iyang mga guns. Tinood yun ay. Nga pirmi ka din, Biya. Kung sa kining gibuhat ni mo sa tungsaw. Dad, kuan. Kayo, asa man yung akong gibuhat, Dad? Di ba nga mo sa gibuhat ni mo sa mga tao? Ilabi na kung may kamera? Ilabi na karon nga magpapili kag usab sa pagkamayor din sa tulungsod. Kanunay ko kining makita nimo nga sinyasan mo dayon ang imong kameraman nga i-focus nimo ang kamera inigdulol nimo sa ayuda sa imong mga konstituente. Kay i-vlog yun nimo ang imong pagtabang. Ay, wait! Ang sayop lang ako siguro, no? Kay ang sayop niya akong gibuhat kaya wa ko mag-video. Nayuman, video na ko palihog, noy, nga ihatag ko sa pamilya nilang Rico, kining dana tong hinabang. O, apila si Daddy, ha? Aron nga muhumot siya sa mga tao karong umaabot nga eleksyon. Dali. Ay! Sir. Ang akong bukton, Dad! Mayor, ay alam nagbuluta si Bia sa iyang bukton. Gamay ka na sa bukton, no? Otro ka ba? Ayaw, Dad! Rico! Sood sa sakyanan, Biya. Kung di ka gustong ipakulata kung nas kong mga tao ka natawanan. Di ba sakitan ni mo si Rico? Di ba sakitan ni mo ang tao mo? Isahan ni mo? Sabay! Wa pa ta maghumano. Lewan, ibalik sa bahay ka ng tanan ninyo ka. Mayor. Nagdugo ang imong baba, no? Nayuan, Bia na. Sundi si Bia. Ibasin unsa-unsa sa iyang abahan. Panalip din niyo si Bia. Asa naman si Mabia, Rico? Mabugdaw na kadto. Hoy, Ginoo ko. Ngano nagkadugo makarna imong baba, Rico? Nayuan, sige na. Sundi na si Bia. O, asa na ba si Bia? Ngano bang nagkadugo ka man, Rico? Tana sa sud sa bahay, ma. Mauna lagi na akong giingon nimo. Maglikay ka lagi unta ni Mambia. Pastil. Ari. Inayalas magtambal lang ako sa madma. Mirisi nimo. Kaya nga nun dili ka mo patuon ako nga likayan si Mambia. Igala na ko si Bia, ma. Dili na ko siya may mong likayan. Unya, unsa na ba resulta ng pagpakigsuod mo sa anak sa mayor? Ikaw lang gihapon ang naalaot. Kita lang gihapon ini ang maalaot. Ma, unsay? Mahimong kontrahan kita sa mayor. Unsa?
Pangutana ka ng anak ni mong likunda sa anak sa tong saop. Unsay? Akong nahibawan nga magsigi na denig adto dito sa bahay sa lalaki. Netong pobre, mong ipalayo taning bata din sa di pa kini mo magdos. Unsay? Ipadala taning bata sa daling panahon sa kauluhan sa Manila. No! No, Dad! Graduating na ko sa high school! Adto ka ng motiwas o eskwela sa kauluhan. No! Congratulations, anak Rico. Ka-proud na ako nga ikaw ang valedictorian, anak. Apan si Bia, ma? Wa na siya ka-attend sa among graduation. Kay tuan namang gugka siya sa Manila, motiwas og eskwela. Gimingaw ko sa kong higala, ma. Sige lang. Magkita ra lagi gihapon mo. Mahimong dili pa karon. Apan kun pagbuot sa kahigayunan, magkita ra kamo pag-usap sa imong hikala. Mayo pang mga langkam. Malipayon pa silang nagbalhin-balhin o batog sa mga sanga. Ingon og sa way problema. Pero ako, sugad nga wa na si Pia. Ampot. Nga murag may kuwang sa kong kinabuhi. Kumusta naman ka siya karon? Rico, anak? Naghinukto ka ni sa dinhi. Ma? Wa pa ko nimo mahiskuti kung unsay kurso nga gusto nimong kuhaon sa college. Pasin kung mauwahi ka na sa enrollment. Unsaon ka pagsud sa seminaryo, ma? Ha? Magpari ka? Dong Rico? Dong Rico, kadako na ba din akong pag-umangkon, Milba? Maayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Valedictorian man kuno ka pag-graduate ni mo sa high school, Dong Rico. Tsambahan lang, tiyo. Kamu paubsahan no ning ako pag-umangkon. Way hambog. Ang ngayan kay gyud ay nga magpari, Dong Rico. Ha? Ang tinuod, human kumasayod gikan kang mama nimo nga interesado kang musod sa seminaryo. Gisultihan ko dayon ang suod kong pari sa Davao diin nag-serve ko isip layman siyang parokya nga iyang gisilbihan. Nga may pag-umangkon kung gusto musod sa seminaryo. Lipay kayo si Father Harold nga nahibaw. O gipalarga dayon ko niya dinhi sa inyo aron ipakuha ka. Ha? Si Father Harold na ang mahibaw sa imong kasudlan nga seminaryo. Ang mo-sponsor nimo. Adto ka kuno musod sa St. Francis Seminary sa Davao. Ha? Ma? Sunda ang imong tawag, Rico. Kamu si Papa din eh. Ayaw kami kabalangki si Papa nimo. Kaya ra namo ang among kaugalingon. Ikaw ang mag-amping dito sa Davao. Kay layo minimo. Ayaw og uli din kung dili ka na magsutana, haba? Salamat, ma.
para dinhigaday ko sa pag-alagad sa Ginoo. Kay gaan sa akong buot ang pagsudi ni sa seminaryo. Si Bia ka ang akong higala. Kumusta naman ka siya? Wala lagi ko'y balita bahay niya. O sila si Papa o si Mama sa amo. Kumusta naman ka sila? Kimingaw na kay ko nila. O kalit man kong gikulbaan nga sila ang misantop sa kong hunahuna. O si Tio Paul. Hello, Tio. Hello, Dorico. Kuan, kalma lang dong ha. Oh. Andama lang ang imong kaugalingon sa pagdawat sa tanan, ha? Ha? Unsay... Kay nga naman Tio? Nasunog ang inyong bahay. Ha? Unsay... Sila si Mama o Papa, kumusta sila? Pangandam diya. Kayo banan ko ikaw ang magkapauli sa... Naara sila si Mama o Papa ni Dorico. Di alang sila haya sa kapilya. Kinaog daw man yun ang inyong bahay. Tiyan ako. Pa. Kasakit din. Sunod pa pala kita. Dili na ka mo makadungog kung sugit lang ko kamo sa mga naitapusan. Seminaryo. Kapayat sa inyong kitangatan. Uta. Wala lagot ako mabiyan ni Dio. Uta. Mapanalimdan kunta ka mo. Kanuwa man mo makaigya sa trahedya, ma. Sa akong nadunggan istorya-istorya sa mga silingan, Dorico. Luwag, ituyo ko no ang pagkasunog sa inyong bahay. Oy, sugilon sa katabang sa mayor, nga inyong silingan, nga gusto man di ay unta kunong mo pauli din sa inyo si Bia nga imong higala. Kay pugo siya nga ipakasal sa usa ka anak og negosyante. Nasuko kuno ang mayor, kinagsigi og handom kanang Bia nimo. Unsa man di ay mo sa anak sa inyong mayor, uyab mo ato. Ha? Karon nga nalubog na nato sila si Mama o Papa ni Mudong. Unsa man, balik na ta sa Davao. Balik na ta sa seminaryo. Di na lang tingali kumupadayon sa kumbukasyon, Tio. Unsa? Uy, nga nugot. Dako ko kay ubos na Ginoo, Tio. Diyos nga maluluhion. Kaya pagsulti og samaan na batok sa Ginoo, Dorico. Ikaw ka diri sa kumbahin, Tio. Unsay imong bation? Gigahin ko na unta sa pagpangalagad niya ang akong kinabuhi. Apan unsay ang gibaos?
Gikuha niya ang akong mga ginikanan. Si mama nga mo'y unang nalipay pag-ayos sa pagdesisyon ako nga musod sa seminaryo. Ayaw pag-uli din sa ato kung dili ka na magsutana, Dong Rico. Wala nga ako mga ginikanan nga gustong makakita na ako nga magsutanan ako, tiyo. Ilapin na sa mama. Mong di na ako mapadayon sa kumukasyon, tiyo. Di na ako magpari. Dong Rico. Kumusta naman ka, Dong Rico? Ni Anoy, wala may bawo kung asa ko mo paingon. Akong mga pasubo sa nitabo sa imong mga ginikanan, Dong. Salamat na Juan. Ang tuod, kumusta naman si Bia? Nakasal naman si Mambia, Dong Rico. Kantong anak og negosyante nga may gusto siyang daddy nga mo iyang mabana. Pero sukar nga magkasal si Mambia, wa na yun siya makaulit pa din sa ato. Mao ba na? Wa na gyud mo'y balita bahin niya? Wa na yun, Dong. Kay murag gidan maguto siyang nabana. O wasap ko may bao kung taga-diin tong nabana niya. Mao ba na? Kung ako pa ikaw, biya na sabti sa atong lugar. Kay basit ikaw ang isunod. Noy Juan. Mayong pagminaw sa Lex Pinoy. Mukuyog na ko ni magbalik sa Davao, Tio Paul. Ha? Wala ko'y pamilya na ni lugar. O wa na sab si Bia. Wala rason nga magpabilin pa ko din eh. Mukuyog ko ni mo. Mubalik na ko sa seminaryo. Oh, salamat kanimo Ginoo. Mapari jud di ay ning akong pagumangkon. Good morning, Federico. Bless ko, Father. God bless you, Tio. Nabali na ron, Father. Kaniadto, ikaw magsigyog amin ako. Karon kay pare ka naman. Ako na ang muamin nimo. May atinde ka sa kong misa? Permi. Bisan dili akong serve isip liman. Mutambong gid ko sa imong misa kung makahigayon ko. Tuod ay nakabalita ka na babahin sa inyo. Ha? Huwag na gid, Tio. Wala ba iko'y pamilya dito? Mao lagi. Apan nawa man lang tamasayod. Oy nga, nabangkaruta naman di ay ang inyong kanhi mayor dito. Ha? Ang kadtong amahan ni atong biyabang nga imong higala. Kay human di ay atakiha ang mayor o gwa na'y gahom sa pagpanerbisyo nasunog pagyud ang ilang negosyo. Mao ba? Perting pobrihan na kunoron sa mayor o inutil pa. Si Bia? Wala gyud ko'y balita bahin ni Bia dong kung naasa na siya karon. Manginautan lang ta nga. Lara siya sa maayong kahimtang, Tio Paul. Sige na dito, Tio. Kaya may meeting pa kong natambungan. Pag meeting may mga pari bahin sa bago na mong assignment. Ha? I-assign ka og laing lugar, Federico? Tapos na ang misa,
Dada ang gugma og kalinaw ni Kristo. Diyos na sa ganunoy, Ikaw ang among Ama, magbubong at manunubos, o Ginoo sa ngatanan. Jesus maluoy kakanamo, masasayloon mo kami. Human lang ako misa. Mao kato ang ikaduha o katapusan akong misa rong adlaw. Hapon na. Medyo may aksyon na og kilom-kilom. Di kayo daghan na ananimba karon. Basta Holy Week, mamauli sila sa tagsa-tagsa nila ka probinsya ang mga tao. O pahimaw sa sabsay kayon na makabakasyon kayo ay trabaho. Pero may pipila. Ilabi na ining mga makilili mo sa gawa sa simbahan. Ako sila hatagan sa kong hikayon nga ikahinabi. Hatagan ko sila mga pagkaon. Kay wa kay tao ron. Tili sa maayo ang kita sa ilang paninda. Bless ko, Father. Father, let's go. Uy, kabutan na mga bata. God bless you. Bago pa kayo din nga, pare, Father, no? Mga usa ka simana pa lang. Wa mahalin ang inyong sampagita? Wa man kayo yung mga tao, Father. Wa man tong among mga suki nga dato nga kusog mo palit sa among mga sampagita o kandila. Ay, ingon ng among mama. Mamakasyon man ko ng mga tao sa probinsya karon basta kwarisma. Asa maday ang inyong mama? Kanang nagigda sa daplin sa sidewalk ay, kanang nagbukot o gabol, kay gipanugnaw man ko na siya. Kay nasakit man ko na siya, Father. Hindi na siya makalakaw, kay luyan naman kaayo si Mama. Mo ba? Hay maday ang inyong papa? Nilayas man mi sa among papa, Father. Dugay na, kay kulataon man sa among papa si Mama. O kami pod, bunalan pod mi. Sige lang mi kabunog, motong nalayas mi. O pagkaulit sa kwarta ni Mama, nagpakilimos na lang mi din sa simbahan. Pero karon, luya na kayo si Mama tungod sa iyang sakit. Gustong tanamo siya nga dadong sa ospital, pero waman may kwarta. Nakainom na ba siyang tambal? Palitan na mo rin kung makahalin mi ani sampagita, Father. Mandali. Ato siya doon. Naara si Mama, Father ay. Mama, nikuyog na mo si Father ay. Kay amo mo siyang ingnan nga, nasakit ka o naluya ka na. Bukas ang imo ang mata, Mama. Ayaw, sigig piyong. Tanawa ang bag-o na mong amigo nga pari. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Nagdaka ka mo o pari. Mayo'y noon. Aron nga, makakumpisal ko. Kaingon og sa dili na ko magdugay. Pia. Sa ngalan sa amahan, sa anak,
ug sa Espiritu Santo. Amen. Mag-umpisal ako, Padre. Kay ako nakasa. Dili ako mainumdum. Kanas ang katapusan ako pagpangumpisal. Ayaw pagkatapos na ako, Father. Baho ko. Hukwa na ko hilig ko. Sige, lagi ka sampit sa pangan ni Mama, Father. Kaila mo sa akong mama? Itay, bantay si mama ninyo. Magwala ko sa kinan. Danon na si mama ninyo sa ospital. Kumusta ang pasyente, Dok? Weak ang kasing-kasing sa pasyente. Sorry, medyo delikado ang iyang kahintang. Stage 4 na ang iyang cancer. Akong hikal. Pwede ba na ako sa ika-istorya, Dok? Actually, nagmalta siya. Conscious na. O nangita sa iyang mga anak o sa nagdaniya din sa ospital. Makigsulti ko na siya. Oh, sige, Dok. Og salamat. Ikaw ba ang pari na nagdaan ako din eh? Huwag ka na ba makailan ako, Bia? Ang imong tingog. Nausab lang siguro nga akong naong kay medyo nanambok ko. Rico. Yes. Yes, Bia. Ako kini. Rico. Pasaylo ako. Dugay na kong gustong magkakita nimo pag-usap. Taas kayong sukilanon. Ikupisal ko kanimo ang tanan. Gisultihan ako sa tanan sa imong mga anak. Ayaw na lisod-lisura ang imong kaugalingon. Makaluluwi ka na kayo. Mapanday ka salamat. Nawa ni mo dayo na pagkutlo ang imong kinabuhi kanito. Tungod sa sobrang kasakit nga imong nahiaguman sa kamot sa imong bata. Kay may rason pa. May rason pa. Aron magkita pa ta. Higala. Kimigaw ako kanimo. I always thought you were the best. I guess I always will. Sobra I always felt that we ang were blessed. kamingaw ko And nimo, I feel that way still. Rico. Sometimes we took the hard Sakit road, kining litukon. but we always saw it through. Mas I maayo nga had magkapahuay ka na. only one friend left. I wanted to be. Ayaw ka balaga sa imong mga anak. Ako rin Times bahala the na ka. world was on our side. Sometimes it wasn't fair. Salamat.
Times it gave a helping hand to find who didn't care. When we were together, it made the dream come true. Sa kanunay, ako I higala. had only one friend, Dili na wanted ako to palitan. be you. Dili ka na ako palitan sa akong One who napaka-petisyon. understands me, knows me inside out, helps keep me together, believes without a doubt. I could move a mountain, someone to tell it to. If I had only one friend, wanted to be you. Baway na. Ako higala. When we were together, made the dream come Pia. true. I had only one friend, wanted Mayong pagpaminaw sa Lex Pino. one who understands me, knows me inside out, helps keep me together, believes without Ginoo. doubt. Itungyan ko nimo ang kalag sa suod. Ang pinanggagala kong higala. I always thought you Usahay, were the best. maglisod kita pagsabot kung nganong gitugot sa Ginoo ang mga panghitabo sa itong kinabuhi. Wa mahiuyon sa gusto na itong mahitabo. Apar kung ato gikinitog karon, ang matag hitabo, aduna gyud maayong rason. Og dinhi mga higala natapos kining pinalahi tang sugilanon nga atong gipahaom ning adlaw sa Semana Santa. Kining maong sugilanon tampos atong suking tigpaminaw nga si Michael Olaer Avergonzado nga taga Kalinan, Davao City. Kining maong sugilanon gisuwat og ubos sa direksyon ni Teresa Tirol. Musika gipahaom ni Joel Bense. Recording editor Lloyd Cabiana. Soundman Ricky Bangis Gary. Ug ani ang mga artista naghatag kinabuhi niadtong sugilanon. Sa papel ni Rico, Randy Padayaw Suson, Bia ug Nilva, Teresa Tirol, Paul, Marvin Sanchez Caballero, Juan, Ricky Garing, inahan ni Bia, Jennifer Dato Minyusa, Doktora Ingrid Miss I Vertudaso, sa papel sa mayor, Ri Arellano, inabagan ni Clint Garing. Sangan sa RMN Drama, kining inyong higala sa kanginan, Joel Bensi, manamilit og moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Tata, RMN.